Mayong gabi sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko diha sa atong pagtuon ug pamalandong sa mensahe sa ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod.net, inubanan sa Klimwako, Tukod Christian Life Community o sa pagpaambit sa kinabuhing laiko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag og pormisyon diha sa sinimana nga Bible study meeting sa mga BECs, mga nagkalain-laing lay organization sa ilang mga household o action group meetings o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa laiko. Ako si Dr. Benici, magpaambit na pod kaninyo sa ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Welcome og light them with my word. Insya, beware of the scribes who likes to go about in long robes, meaning that they sit facing the people in front of the ark containing the biblical scrolls. No, the scribes were the interpreters of the law, sort of lawyers karong panahon na. No, ang ilang robe, ilang sanina, we not necessarily kanang pang prayer, no, shows, but it is clear nga these scribes, not necessarily all scribes, were putting themselves in public places, no, public display with garments designs to enhance their prestige and honor as scribes, and to have salutations in the marketplaces, no, the best seats in the synagogues and the place of honor, meaning facing the people, no, in front of the ark containing the biblical scrolls in the synagogue. In verse 40, ingon siya nga, who devour widows' houses and for the pretense make long prayers, they will receive the greater condemnation, according to Jesus. Lawyers sa kaniadto mo may gitahasan nga trustee sa mga kanang widow's estate, no, kanang kabilin sa mga balo. And a common way nga makadawat yun sila og bayad pinaagi ra pod sa parte sa yuta nga kabilin sa kanang mga balo para naa sila'y kanang bayad, no, sa ilahang pag-represent sa usa ka widow. And then nagyo sila'y reputasyon nga kanini ang mga skribo nga nagyo dako sila ang chance nga himuon silang trustee sa widow. According to Jesus, they will receive a very severe condemnation. Ngano man usay ang uban nila kay gapahimulos man, no? Busa, pinagi ini ang kahakog o hypocrisy, they will receive steep condemnation at the last judgment. Just as it is said today that priests and teachers will receive closer scrutiny when they appear before the Lord. No? So, dagan kayo ato ang ma-example karong panahona, no? Labi na katong nagserbisyo pod sa simbahan. Sa Marcos Kapitulo 12, versikulo 41, 42, si Jesus nagbantay sa mga tao na nagbutang, naghulog sa ilang mga amot diha sa kanang amutanan, no, diha sa templo. So in verse 41, ingon diri nga, and he sat down opposite the treasury and watched the multitude putting money into the treasury. Many rich people put in large sums, no? So nabantayan niya nga ang mga kwartahan pod kanang naghatag pod o kanang dagko nga amot, no, kwartahan. Mo ni ang usa ka balo naghatag og coins, no? The smallest kanang denomination sa Jewish nga kanang kwarta, no? So meaning human sa pagsangyaw, human sa kananaang paglantugi sa mga
Hudiyo o sa kanang Pariseo kay nanabiya siya sa Jerusalem, nanagani siya sa temple, no? Gikan siya sa Galilea na naabot na gyud siya. No, he is sitting there, no? Kanang gikapoy si Jesus diha gyud in front sa huluganan sa ilang mga amon. So, meaning diha dool sa women's court, no, sa templo. So, at in verse 42, ang usa ka balo naghulog og duha ka small copper coin. So, in Mark chapter 12 verse 43 to 44, si Jesus nagpadayag, no, kung unsa gibalyo sa gihulog sa widow, gihulog sa usa ka balo, no? Ngani ingon ko ganiha nga nabantayan niya ang mga kwartahan, adunahan, naghulog og dako. But kaning widow naghulog siya og gamay. Unsa may kanang kamatuoran ni rin, no? In verse 43 ingon siya, and he called his disciples to him and said to them, truly I say to you, this poor widow has put in more than all those who are contributing to that treasury. So again, nanudlo gyapon si Jesus, no? Gikan pagyuni sa Galilee, hantud diri sa Jerusalem, hantud sa templo. Nanudlo pagyud iyang tawgon dayon ang iyang mga disipulo tanawa. Ang usa ka widow naghulog og duha ka gagmay nga denomination nga coin, no? So mao ni siya naghatag siya og dako nga balyo dan katong nag-contribute og dagko, no? Labi na sa ingon siya nga wala diha ang ilahang kasing-kasing o basig sinsilyo na to nila og sobra na sila, no? Kani nga verse requires an explanation, no? Lisod kayo og dili nato kanang mahubad og maayo. Kay nga naman ingon man siya, truly I say to you, this poor widow has put in more, no? Mas than any other of those who are contributing to the treasury. So in verse 44, for they are contributed out of their abundance, but she out of her poverty has put in everything she had, her whole living. So ang balo kuno naghatag o nag-amot siya out sa iyang gikinahanglanon kay siya usa ka pobre, no? Iya kunong gihatag ang tanan niyang tanan naa sa iyang gihatag, no? Including iyang kinabuhi basin ang pagkaon kato sa anang adlaw for her whole being, no? Iyang tanan gyud nga kanang naa sa iyang gihatag. According to St. John Chrysostom, no? AD 390 to 404, do not despair, one cannot but heavenly things with money. If money could purchase such things, then the woman who has disposed the 2 small copper coins would have received nothing very large. But since it was not money, but rather her intention, her motive that prevailed, that woman received everything because she demonstrated firm conviction. She offered, she gave all what she had. As Jesus, he draws the disciples' attention. He taught the disciples to the action of the poor widow. He did not lose the opportunity, no? Actual yun iyang itudluan ang mga disipulo. O kita po iyang itudluan, no? And teaches them the value of sharing and way to the kingdom. Makita na to sa Mark chapter 12 verse 41 to 44 kani ato gibasa, no? Ang widow's offering, no? And then unsay dako nga value, no? The few cents of the widow. For the disciples, the 1,000 coins of the rich were far more useful to perform acts of charity than the widow's few cents, no? Subok kay nga pamalandungon nga naman makita biya nato ni siya sa multiplication of the bread, no? The multiplication of the bread when the time is going dark, no?
and the people have no food, and then they don't know where to go, and they are hungry, they are thirsty. So good that there's a boy who have iyang loaves of fishes, no? Then they were able to have the meal, no, with the multiplication and the miracle of the bread and the fish. But look what happened, no? Look what the attitude of the disciples. They said na, Lord, it's better for them to go, to let them go na. And then they find their own food, they find their own shelter, or where they are going to stay for the night, no? So that goes to show na si Jesus uban nila. But look what they did, no? So pareha gyapon sa kanang the two coins of the widow, no? Siya nga, it's better for those people that have more money to give, so that they can share, or they can give to charity, or they can help in charity, because the treasury, no, katong huluganan o kwarta sa mga amon para gito sa mga pobre, para sa charity dito sa temple, no? So diyan mo makita sa James chapter 5 verse 1 to 3, mo na iyang istorya nga maunsa man imo salapi ug wala diha ang imuhang pagigugma, paghatag, no? Uban imong kasing-kasing. Nabay kausaban sa imong paghatag, o nay kalambigitan sa imong paghatag. After ka naghatag na, wala na dayon, no? But then katong paghatag nimo is sacrifice gyud. Labi na sa katong widow, no? Sacrifice gyud, wala kay gikaon, but you give it, no? So ang imong paghatag na ay pagtuo, uban sa pagtuo. Na ay imuhang kanana ang pagsalig sa Ginoo nga siya mo hatag, mo provide, no? Muna sa atong first reading, kabantay ka sa first reading, no? Sa first reading, si Elijah nangayo og ganang pagkaon, primero tubig sa tiguang, no? O sa balong na tiguang, o igingnan siya nga wala man kami pagkaon ngani ang amo ang kuan, tilukunon na lang sa among baril, sudlanan sa amo ang pagkaon, trigo, para sa pagkaon namo, himo namong cake, gamay na lang kayong oil among nabilin para usan lang pagkaon. Paghuman ako ug akong anak na maghulat na lang miog, mamatay kami sa kagutom. But ingon ang kanana si Elijah, ayaw balaka, kay ang Ginoo mo provide sa imuhang pagsakripisyo, sa imuhang pagsalig sa Ginoo, sa imong paghatag sa akong pagkaon. So tuod man for 1 year they are provided, no? So connection sa ato ang first reading. No one who had collected more had too much. No one who had collected less had too little. No, makita nimo sa Exodus chapter 16 verse 18. Remember the manna, no? So unsay gitudlo sa Exodus pati sa manna nga kanana ang given by God from heaven. Mga hulog lang ang manna, no? Mga hulog lang ang quail eggs, mahulog ang kanana ang pagkaon gikan sa langit ni provide sa Ginoo. Insya nga wala may kanana ang nakakulik og kanang daghan o nakakulik og gamay. Tanan man gikan sa langit para sa ato tanan, no? Wala ang ato dayong pag-sharing, ang ato dayong pakipaglambigit sa kapobrehon sa uban, dili madala og paghahakog, no? Kay kung maghinakog ka na kanana ang unsa may imong hatag, unsa may imong matabang. Kung magpasigarbo po ka, nan kinsa may mapildi, ikaw ra man gihapon. Walay bali ang imuhang gihatag nga dako, kay wala man diha imong kasing-kasing, no? Ingon siya nga mas maayo pa ang duha ka gamay nga kanana ang coins, no? Gamay nga coins gikan sa balo, iyang gihatag kinasing-kasing gikan gyud sa iyang gikinahanglanon.
sama sa first reading. So ang Ginoo naghatag, no? Naghatag usa ka tuig wala gyud sila'y kanana ang kagutom. Sa ato pong panahon karon mga igsoon, dili biya tanan kita maayo o kahimtang. Labi na ang ato ang kahimtang sa COVID, may gani nag-us-us na, no? Ang cases sa COVID. But then ang ato ang panginahanglanon, ang kapobrehon human sa COVID nara man gihapon kana tanan. Unsa ba ang gitudlo sa ato sa Ginoo? Unsa may napamalandungan nato sa usa ka kanana ang tigulang na balo? Na ba kitay ato ang pagsalig sa Ginoo? Na ba kitay kanana ang pagtuo sa Ginoo? Karong panahon na magyud ang atong mga panginahanglanon. Daghan magyud atong mga panginahanglanon. Ba't naman po manuktok sa atong balay ug nanginahanglan po? Ready ba ka mo tabang o buhatag? Diha sukdon ang ato ang pagtuo, atong pagsalig sa Ginoo. Magpasalamat kita kay grasya kana nga kita giduulan. As labi o kita mo'y muduol sa uban, kita mo'y nagkinahanglan, kita mo'y dili biya sayon kanang mangayo, dili biya sayon nga magsulti sa atong gikinahanglanon sa uban. Mas may na lang kay kita'y duulan. Grasya sa Ginoo. Dako ang pasalamat nato. So atong pagpasalamat, ipaagi nato. Gratitude ipaagi nato sa pagtawag. Salamat kayo, mayong gabi sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Light them with my word. Sa sunod na pong simana, magkita-kita na po ta. Ay kalimot o like o subscribe. Salamat.